Happy birthday, ma. Kumano na. Pagdagan, nawalay pagluban, wala ang kahadlok sa imong pagpuyon ng atong kalibutan. Imurang isatan ang kantis sa Kristo ang panagutan. Usa isu kaya pagmaduda kay kini among alan niligyon mo lubas sa kahanturan. Diyos nung kahaya naglandag ng dughan ang luha ni mga mata. Ako'y luha sa gugma, ang lamok sa gugma, pagbati, ako'y ilhanan sa gugma.
birthday! Naroon tatayan ka, taas para kinagpun sa imo. At singan pa mo. Salamat sa iyo. Good morning, happy birthday. Ang mga panalangin sa atong labaw na makagagaw sa kanunay manaandang kanilo sa Ornel ni imong karyaan mong inapalingan ni mabugnaw nga sa iyong kabutagon hinairan sa balaang espiritu ania kami imong mga silingan, imong mga pinanggang mga anak, ug imong mga higala. Kami matakdaa sa sayong kabuntagon. Ibiya kami pagtuyo sa among matagtag sa kabaybayan. Aron lamang sa pagpaabot namo sa among mga kinasing-kasing nga pagpahalipay kanimo niini usab ka halumdumong adlaw sa imong pagkatao nining atong kalibutan. Ang imong ika-60 pagkasumaran sa imong adlaw nga tawhan ug ang unang adlaw gayon sa imong pagkakita sa kahayag ning kalibutan. Isuon din ning imong adlaw nga tawhan karon wala gyud kami lain bitbit sa mga mahalon nga mga gasa masalan na lang namong ikapaambit kanimo ning imong adlaw nga tawhan karon gawas lamang yanang ginagutang gambila nga anas tubangan unas imong pilit uban sa itong mahal na Birhen Maria lumaw sa tanan ang atong ama atong mapaglaw ubon sa kana ginagutang gambila nagbitbit sa imong mga isuon imong mga minahal sa kinabuhi imong mga anak imong mga kasuod ug higala nagsimulo sa pasagpili sa kahayag ni Kristo nga unta ini imong harandumong adlaw sa imong kinabuhi dili unta imong kini mahikalimtan sa tibuok imong kinabuhi nga di ay daghan kay ang nagmahal kanimo labi na gyud sa imong mga pinangga minahal ng mga anak usab ni paabot sa ilang mga kasing-kasing pagpalipay kanimo isip ilang inahan o sabigang kanamo na imong mga kasuod kala silingan yung usab ni paabot sa imong pagpalipay nimo ning imong adlaw na tawhan karon nga tawa ug kami igsoon manginaot kami nga pinaayo sa langit ug sa balaang espiritu sa atong labawang makagagahom atagan kabangtan niya ug lugang ug taas pangapatiligan sa imong kinabuhi aron subli man niyong matagamdang usab kining imong adlaw na tawo salamati labaw sa tanan ang atong makagagahom sa tanan paghatag kaniya sa maayong lawas nga walay mga kabilinggan sa kinabuhi uban sa kapikas sa kinabuhi ug sa imong mga anak nausa antong mga katuloy
Pero may isuon, palihog kong kitantanan. Sa mong pagluhod sa Diyos na ngayon, nga unta nga ito. Ang batubang. Ito batubang. Ito bang mo? Walay pagkatapos, isa ulong karoon, ang iyong kalipay. Lord, isulko, sumbi ang pagampo, pag-igumanakali mo sa Diyos sa tao. Inuuhi mo ang kining among igsuon, silini, nahuman sa iyang kalinaw. Diin ana ang kasuko, gugmaon ang iyang ipakita. Diin ana ang kasakit, paglaom diin, ana ang pagluwa-luwa, pagtuo. Diin ana ang kangit-ngit, nahayag. Diin ana ang kalipay, ang kagool, kalipay. Sa pagkabot siya sabton, sa pagkikugma siya kumaon, ug diha sa iyang pagkamangita, kapag ang gihatagol, siya makadawat ug diha sa pagpasaylo, siya pasaylo. Ug diha sa kalipay, siya nataw sa kanimihing walay katapusan. Amen. Lord, isulko, sumbi ang pagampo, pag-igumanakali mo sa Diyos sa tao. Karon may isuon, palihog kantanan atong alirongan si Lili sa iyang Luwasa kami sa daotan.
kung kasagrasya ang Ginoo Dios na kanimo. Bulan ikaw sa bahay nga tanan, bulan mo sa ambunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, igabong kami mga kasasala, narunod sa oras sa aming kamatayan. Amen. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. We wish You a happy birthday, we wish you a happy birthday, we wish you a happy birthday. Happy birthday, Lini. Happy birthday. Oh, sa isoon, ayaw Hinalimpi, ayaw Bye. Awasan ang nara, hinihingi kayo na nobody ay soon kalimtan. Tingaling pagawan mo, yung ikalimtan, tungkol sa katamay ka, yung dumibayaw, ikso, kaganipay man. Dati. Santa Misa, Okay, bisa day. Salamat. Tagaan ko grasya sa Ginoo, ug maayong panglawas. Ilabi na sa akong mga anak, pamilya, thank you kay sa mga tanan. Nga mahal dahil mo sa ako. Thank you. Ano na ako ng tiyahon niya pag Bata pa. Kauna ni siya ako eh, pagbuhan mo ni. Ay, kayo. Kalimutan ni edad. I love you. Sunod. Okay, ang Deklarar na mo ang imong gugma, ang imong grasya.
karon nga takna nagapasalamat kami kanimo Ginoo sa kinabuhi ni Sir Lini. Salamat sa imong panalangin kaniya sa 60 years o Lord sa imong pagkamatinud-anon. Salamat nga nagahatag ka Ginoo mga bunga nga mga kabataan, mga apo Ginoo, bisan pa sa apo. Ikaw ang Dios Ginoo tinubdan. Ingon ang imong pulong kami mo lambo. O God, o mga florist kami Lord God. Mo bunga o daghang mga bunga. Kabubuton nimo Lord nga ang imong magkatawhan o God maga-create og mga matarong nga pamimalay. Busa karon kapasidungog kami kanimo sa kinabuhi Ginoo sa akong igsuon na ikaw ang Dios nagahatag kaniya og another year Lord for this senior year sa iyang kinabuhi. Salamat that you are God that is faithful sa kaniya o sa iyang tibuok nga panimalay bisan pa man sa iyang tibuok kaliwatan. Nagapasidungog kami kanimo sa kinabuhi. Nagapasidungog kami sa mga katuigan nga imong gipasinati kaniya. Maayo man para kaniya o dili maayo Lord God nga mga panghitabo. Still ikaw ang Ginoo nga nagatabang kaniya gikan sa sinugdanan hangtod karon. Ikaw matinud-anon nga nagahatag kaniya kinabuhi, naghatag og pagsulbad sa mga problema, naghatag og kaayuhan sa balatian, nagatagbo sa iyang gikinahanglan. Busa among hinumduman ang imong pagkamaayo, ang among pasalamatan ang imong Ginoo ginabuhat. ug dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Pasidunggan ka namo ug mayaon ka namo karon nga takna ug tanan nga ginahuna-huna sa naa sa among hunahuna, sa mga hunahuna sa iyang kabataan, sa mga tinguha sa iyang mga kaliwatan. Lord God, ginaampo namo Ginoo nga madeklarar o mapundar kini sa iyang kinabuhi in the name of Jesus. Ipundar nimo ang tanan wishes kung unsa may ginadeclare sa mga baba sa imong kabataan. O God, tinguha man o Dios, magadeklarar kami og panalangin na ini nga kinabuhi. Gikan sa iyang ulo ngadto sa lapalapa Lord, magdagayday ang imong panalangin, ang imong grasya sa kaluwasan Ginoo mapaabot Ginoo og kanunay sa iyang kinabuhi ug sa iyang panimalay. Dalaygon ka amahan karon nga buntag, dalaygon ang imong ngalan. Nagaambo kami nga ang imong panalangin sa kabasog sa lawas ipaabot nimo nini nga kinabuhi. Ang imong giya langit nun nga kaalam ipaabot nimo nga niini Ginoo nga hunahuna. Og bisan pa o Dios ang imong pulong mapundar sa iya Ginoo kinabuhi. O nagaampo ako moabot kaniya Ginoo sa dihang matanom siya sa imong panimalay. Moabot Ginoo ang imong saad nga ang kalampusan o kalambuan sa kinabuhi iyang masinati og tinuod nga katagbawan diha kanimo Dios. O salamat Lord nga diha lamang sa pagtagbaw sa imong presensya mao Ginoo God ang katagbawan usab sa espiritu ug sa kalag sa tawo. Ug nagadeklar ako nga masinati kining si Sir Lini o panalanginan nimo Ginoo iyang makabataan. O God ang iya Ginoo God member sa panimalay ug bisan pa Ginoo ang tibuok Ginoo God nga iyang gilanta og gitinguha. God, nga aron mahimaya ikaw sa iyang kinabuhi ug bisan pa mahimaya ikaw sa iyang kaliwatan. Declare namo Ginoo, ginapasalamatan namo, silyuhan namo Ginoo sa pagpasalamat ang tanan namo gilitok para kaniya o Dios karon nga buntag. Imo adungog og himaya ug i-declare namo ang imong panalangin ug ang imong protection ug ang imong giya. Ning tibuok Ginoo 60 years niya, ika 60th years niya Ginoo. Ikaw ang subaybay niya sa iyang kinabuhi, magalig-on sa iyang panglawas, magalig-on sa iyang tinguha diha kanimo. Dalaygon ka Dios sa walay katapusan. Dungog ug himaya ibalik lamang namo kanimo langiton amahan sa ngalan ni Jesus nga among Dios ug manluwas. Amen. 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 Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. In behalf sa Pentecostal Church of God Asian Missions, wishing you a prosperous and joyous birthday, 60th birthday. Happy birthday!